Tapos, naanap po ulan may, uli na tamay. Oh, dagom naman sa kayo. Yung nasad may ulian eh. Nih, tagak ng timpered. Kayo nanay mo. Pahit na may balot kami. Ano mo dala? Pasan patagkahoy ito gamay. Oh, nag-um kayo, palibot yun. Tantagulan ulit tag sayo. Tayo. Layo para baka itong baktason. Sobra para ba ni 1 kilometro? Na. Mabtan tanang ulan, tagbaw kita. Kurog-kurog gitu to suwangan ni. Kurog-kurog atong suwang. Tanawa ka basig kuan ba kami makadto diri ah. Nara gyapon diri oh. Kaligi. Kabunig yuta. Ana. Mana? Oh, gyapon mo gibutangan. Sobra. Tempered na. Tulog lagi na. Nadaot lagi, nadaot. Larga na ta. Oh, agad na kami iba. Sudah. Oh, abi na. Kuman nami kabuno, mais. Kabuno nami. Oh. Among mais o nagmay lang. Ano? Bunuhan. Abunuhan, bisan mangga, abunuhan. Man yun, nanambok man maninagtag ulan. O pa siguro sila kabuno diri ba no? Laha? Buno na siguro. Tata. Pwede nga ito rin so din budang kuhan. Kanang kahoy kay gamay mana. Oh. Duhon. Oh, balangoy na mo, tambok kayo. Abi nang tambok ka sa mga balanghoy. Karon padong na pud may pauli. Babay na sad uma. Dugan na balik. Babay na pud. Ay. Ramay. Na masud na dia lokdoon. Kaya ron dili yung maghawi ang kuasa panabas. Kuha po ng kuan bugas ug kuan. Aw kanang bugas diya sa kuan ang kanang batong pababaw. Na. Pababaw sa kahoy ron di malata na. Nara na. Oh. Oh. Sud lagi na. Oh. Halo kan eh. Isujud terus nga. Nya. Ay ang corona ay ada ang sundang dito ta. Pwede pa sundang ipit mo dia. Dili ni talong. Ya, batong. Ano sundang. Ipit na dia oh. Ay ini subo din ni anak dia. Kan. Na ikan. Ulog. Eh bay tay bakso. Oh, tay bakso. Put dia na. Abot na oh. Kaya nga ko kinipod. Okay, oh. Utang mo. Tanpon. Adi nagi ko naman ni kuan. Tanggalan mo to kapasig silupin no. Eta, babay na payag. Wa pay human ang atop. Wa panahon human og atop ang payag oh. Nabisi na pod. Nabiyaan na pod na payag. Ay goy kali ko ni hawk sundang ana ako sundang oh. Ako. Gaan raman na. Gay. Sakit man eh. Kason siguro na ako ni akong sinina. Sakit man. Magwanta pa man.
Sugod nagbaktas. Ganina abono ang dala karon kahoy na pod. Sugnod. Luyahan din yung baktas. Di ka baktas, maabot ng ulan. Ayo pa kayo to. Sa kilometro pa baktason. Luyahan jud. Apoy oy. Tama po ni baktason oy. Kinabuhi is pobre. Pagpadulong kargado. Abono. Pagbalik kargado lang yapon. May na lang ni may nay madala. Kontragwa gyud. Agdag-dag mo. Kalibot yun. Sagasa o. Tuyok. Ha? Pugsan tigkuan ba? Batong. Ako yung bitin o. Dahon-dahon na Jemlina. Jemlina. Bitin nga green kayo. Maralag dahon no. Ha? Oh, murag taas. Taas kayo no? Sa bitin na. Bitin sa kahoy na. Ha? Bitin sa kahoy. Oh, naglugos sa kasaka ba? Oh, saka yun. Hindi saka. Oy, nababa na lang. Naog lang siya, kaya di siya kasaka. Hindi saka. Na day style saka day. Nadaos-os na po. Di yung kasaka ron. Hindi saka yun. Bati yun. Wakasaka. Sige. Anak day. Madalos siya kay lisod kay din ng kuan. Dangog din ng Jemlina. Baba na po siya babag day. Babag day style na. Aron makabot babaw. Gi, saka yun. Kamot agay. Nahulog pag yun. Sa ubos. Hulog. Kasaka. Luoy kayo. Kasaka ambitin. Nahuhulog. Ay, natagak sa akong kuan kahoy. Nagsunod sa bitin. Gay, sakit man. Sakit man kay lukdoon. Wa may hapin. Ha? Buon sa siyon ako ni kay. Kanon sa lukdoon ako, hapinan ako jacket samay. Lat ako kay lukdoon sa ako. Hoy sa ta. Niti siya. Video. Nara mo kahoy. Musingot mo ko may takabot kitas tunga. Pagani ka 1/4. Imo sa kog luko kay Sakit mo kayo. Kainit kalibutan. Init kayo, hindi pa pwede dito mulakaw. Wasang ko man. Kay magtanta ang ulan. Palibot ang dagom. Daya pa tayo, sabi magbakilid. pang Uli nang yod. Balag init. Ikaw pa una.
Luto na. Okay na ni. Video pa, video. Kang lato na ta. Okay na mi. Plaster na. Di na sakit. Di na sakit. Kanina, kargado. Karo, kargado pag uli. May pultang. Kanina, abono. Karon. Kihoy na way dala. Kihoy. Ay, hapit po ng hulog. Lain magplaster ni kindang-kindang man. Wala pantay mo kan. Wala pantay mo. Layo pag yun. Bata ko nga. Wa pa mi kasuhan port. Kat-kat lang na ko na ron. Mabot. Nabungkag pa kong luko. Ah. Yan na eh. Kung tarong luko aka. Lugsong na pod. Na lugsungon. Lululugsong. Hindi pa kayo. Ito taagi dapit. Baktas. Lodo ahoy. Lukdo, kargado. Gado. Kanina, kargado. Kargado. Karoon uli. Gani. Ang kabutan lang. Tabok tag sapa. Dol-dol na. Bida, wala na. Kata. So, dol-dol na ta sapa. Kat lang kay layo kayo. Oo. Ano taning uma. Umbaw sapa. Bitam lang, dedik mais din. Oh, tambok ka ng mais ba kay Nang mais yun. lasang man eh. Ko kay nang ulingan no. Maguling sila rin. Kumarin ilaw, ilaw din. Ni. Kumarin ilaw. Lungan, kita kuling nga dito sa bang. Dungan kisa may ulingan kana diha. Ha? May balay ka. Katong isa dito kay mo tong trabante nga kung pa sa tuwa ba. Gahip na uwayan mga kauyo. Hindi ang dalag sumunda ko. Gihiyam na. Sinso ng gamay ng dala na. Uwayan man siya. Gihiyam na bagtik kay na. Lugsong. Patabok sapa. Nang dalam na rin ugan. Nalang sapa. Ano bisa sapa dapit. Sapa nga gamay. Subida na po ni. Ay tubig oh. Kaya gimok-gimok baki na. Biga na. Sapa-sapa. Bida na pod. Dahon na. Dalan. Tadlaw pa Japon. Sigar Japon. Luyaw eh. Chad, saan mo? Bidaw. Oo, karon ko sa tuwan. Kuha ko sa tuwan pasiga pa man. Ha? Kapon sa ako tayo kuha. Kusog na to. Kusog nito kayo. Napaitak-idlak. Na ba? Na dito yung design day. Ay, design ba? Grabe umaw. Gilingan. Halag nila eh. Kani gamay rin kuhaan nila babuwa. Ano eh? Tasa eh. Huwag tabot sa babaw goro eh. Huwag siya tadi eh. Babaw. Tabot. Lugos sa katakang itikang kong til. Huwag tayong lubi. Nuan. Huwag. Sa. Na kong kuwan.
Huwag na. Woohoo! Tas kayo. Hanga kasi bida na makilid. Init pa kayo. Sa naroon oras. Oras gamay. Alas 2. Layuan as tumpayag. Kusog-kusog dito lakaw kay. Yo naman kayo. Sobra naman ta katunga kay. Abot naman ta sapa. Katabok naman ta. Mura katunga masapa diri. Iyo kita na payag kay. Buto ako dugan. Tas. Kaapi yung kakapoy. Angal tayo ng baktas ng init. Pagkuha ang kagkusog. Sabi tinam nanay mo tao ron ba yahay talikod tanong mais ba't lang kaning diri ang sakit tanong ano man mais oh oh ano man oh mais man mais man na kubo na dali kay kubo turok ko ina na magahan yo bot sana Huwag. Lagyan na po taon-taon. Huwag.